Kung wala ka mo makaapil sa unang round sa Sugbo Negosyo nga programa sa Kapitulyo, ayaw ka guol kay aduna na kamoy chance nga makaapil sa maong programa. Gipahibaw ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga mopahigayon ang Kapitulyo og ikaduhang round sa Sugbo Negosyo program og pagasugdan kini sa dili madugay. Mugahin og laing usa ka gatos ka milyon ka pesos ang Kapitulyo alang niini. Sa miaging tuig, migahin ang Kapitulyo og usa ka gatos ka milyon alang sa unang round sa Sugbo Negosyo program. Sa pagkakaron, hapit na moabot sa 99% ang nagamit sa mga Sugbo Negosyo beneficiaries pinaagi sa pagkumpra sa ilang mga gikinahanglan sa ilang mga ginagmayng patigayon gamit ang coupons nga giapod-apod sa Kapitulyo. We are already planning for the next round. Another 100 million that will be poured atong ibukbo sa ekonomiya sa probinsya sa Sugbo. Daghan kay nangutana kanu sa aman ang next round. Tentatively, we might start by July. Okay? We will soon give you more definite dates. Matod sa gobernador nga sa pagkakaron, gihan-ay nasa Kapitulyo ang mga sumbanan sa maong programa aron mas lig-on pa kini ug maka-accredit og dugang mga credible nga mga tarong nga mga suppliers o partner merchants nga kumprahan unya sa mga beneficiaries. Ang Sugbo Negosyo program mao'y labing una nga programa sa tibuok nasod nga namugna aron tabangan ang mga gagmayng magpapatigayon nga makabangon gikan sa epekto sa pandemya. Tumong usab sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga matabangan kadtong mga nawagtangan og trabaho o katong mga negosyo nga nagsara. Hatagan sila sa Kapitulyo og puhunan apan dili sa lapi ang ilang madawat. Mogamit sila og Sugbo Negosyo card sa pagpangumpra og katong anaa lang sa ilang need list o katong tinud-anay nga gikinahanglan sa ilang sudlan nga patigayon ang ilang mapalit. Kini aron masiguro nga dili gamiton ang maong kantidad sa laing tumong. Dili nila bayrag balik. But at least ang among expectation nga sa atong gihatag ila ning mapadako, mutubo. And in so doing, makatabang sa ilang kaugalingon. Giabagan kini sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry kon MCCI ug Department of Trade and Industry o DTI Region 7 nga maoy mubansay sa mga beneficiaries sa klase nga patigayon nga ilang sudlan. Ubos sa maong programa, adunay tulo ka kategorya. Ang negosyong padayunon nga adunay puhunan nga 50,000 pesos, produktong sugboanon alang sa mga gustong magmugna ug unique nga Cebuano products nga adunay puhunan nga 20,000 pesos o ginagmayng patigayon nga adunay puhunan nga 10,000 pesos. Barog, lihok, paningkamot niya ang provincial government nga moalalay. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.